If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Nice Liga Showtime Drama. Kagkaroon, suguro na naton ang Ang mas mayo siguro mapuli ko anay sa balay Diba sinabalaka na ni si Lolo Pidong sa akon balaw. Wala pa ko nakapauli. Nasubukan gidana si Lolo Pidong kung wala ko to mo. Ang importante sa akon niya nga natultulan ko ng hideout ni Boy Tirador. Amo mala nang importante sa akon mo. Kung nga nagpadakop ko sa ila, gusto ko matultulan ang hideout nila. Subong natultulan ko na. Pero makachimpo ko. Sugiran ko sining mga pulis nga natultulan ko ng hideout ni Boy Tirador, ang pinakadako nga sindikato diri sa Bacolod, para madakpan na siya kag manimuron sa prisuhan. Kag kundi malason ka, boy, dito ka ginamamaskwa sa prisuhan mo. Dito ka ginamang New Year. Mapuli ko pero manilag lang ko sa palibot. Diba si kon may mga tinao pa di si Boy Tirador nga nilag sa akon balaw. Baw kalayo sang lakton ko ba? Kung lakton ko manggid na baw mga isa ka oras kag tunga antes ko makalambot sa highway. Ayabaw. Tapos kagidyak. Pero wala na ko sang mahimo Lakat Hala, Jack, lakata. Ang importante nga makapuli ko. Kadamo sang puno sang kahoy. Tapos kadamo sang kabulakan sa unahan. Tapos may mga pispis pa nga nagalinupad. Hala. Tapos hala, ano na di man? Bah, hindi. May butilya ako nga nakita. Hala, tuod puluton ko abe. Ari na, napulot ko na. Aring butilya, buksan ko be. Hala, hindi. Ho, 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 ho. Santa Claus ikaw? Hindi ako si Santa Claus. Isa ako ka Genie. Hala, Genie kagali. Tungod gin pagwa mo ako sa butilya. May wish ka ba na? Ha? Ano ang pangayoon mo? Ihatag ko sa imo. Akwan, Genie, gusto ko mangin gwapo. Gusto mo mangin gwapo? Oo. Buksi ang butilya. Ala, tapos, magwapo ko na dayon? Hindi mabalik ko yung sulod siyang butilya. Na, amo nang damgo ko toy. Grabe ba? Bisa ng Genie, naayawan man disponer sa itsura mo ba? Siyempre, hindi ako na pwede nga pagwapohon ya. Ngahaw? Kay ti gwapo naman ko yung daan. Amo ganing hambal ko, Rose, nga dapat maghalong-halong gid kita. Kay kalain, subong sang tsimpo. Kainit, tapos gulpi lang maulan. Ay, amo gid Ako gani sang nangligad, paos ko. Mahin lang gani subong nag-okay na akong pamatsyag. Nampawan ako sa ako niya paos. Ay, ambot. Importante, Rose. Bisan paos ka, guwapa ka man gyapon. Bolero. Oh, batian mo na ako, nagaturo talit Gani. Diyan pa. Dumi nagapanukto ka Ay, oo no? Sino naman? Kato ito, abe. Sige Dali lang kay buksan ko din portahan. Okay
Duhantid house ang tunog sa portahan namon ba? Hello? Ba? Sino? Hala! Tito Jimmy? Ikaw? Hi! Ay, wow, Tito Jimmy. Na-miss ko gid ikaw. Hidlaw-hidlaw gid kuya sa imo ya. Abaw, tingala ko man nga naghakos kagidayon sa akon. Oo, bala. Kay siyempre, dugay na nga wala kita makakitanay. Kamusta ka na to? Ate, okay lang. Halin ako sa Maynila. Ay, kahilidlaw sa imo, labi na gid na ho. Ha, ang dala ko. Abaw, wala ka gidya sang pagbago mas kubado no. Halin sang una, basta may pagkaon kag may dala sa imo, nga namian ka gidya no. Ate, oo, Tito Ikaw na gid na. Dali dito. Alo, Tito, sulod di oh. Ay, gasalan ako ah. Ipakilala ko ikaw sa girlfriend ko. Ayos ah. Sino na mas kubado? Ha? Dali di ka. Sino na? Ba? Uy! Oh, siya ning tiyo ko. Si Tito Jimmy. Hello? Ay, Tito, kagali ni mas kubado. Oo. Ay, pareho ka mo kagwapo ba? Ako yung mas gwapo sang sa iya. Ah, hindi to ah. Mas gwapo kuya sa imo kay Hubin pa kuya. Ay, oo matuod no. Mayo pa siguro to. Magsulod ka diyan ay. Oh, matuod. Magsulod ka diyan na ito. Ate, oo. Masulod ko diyan. Ako galing masulod. Ako yung masulod. Nani to, ikaw masulod. Tatlo na lang ta masulod. Oo, matuod. Base bala kung may makapanimaho nga nag-abot ka haw. Budlay na. Ate, sige ah. Masulod tadi. Isira akong kwartahan. Grabe na yung portahan ta mas kubado. Do iya sang haunted house. Ipakayo tani dason ah. Ako na lang mapakayusin ha. Hindi. Do ginakulbaan ko aw. Dumi na nuktok. Amo matuod. May nanuktok. Sino ay hanin ha? Ambot ah. Ate, sige. Mayo pa siguro ako na lang mabukas. Oh, matuod. Ba, hindi. Nagbukas bulping portahan kag. Ba, Lolo Miloy. Oh, ari ka? Ala, ngari ka Lolo Miloyaw. Malagaw Sino na siya? Uy, sino na siya? Ano baguha daw? Ako gali si Jimmy. Ay, ikaw si Jimmy? Oo. May Pamilyar tingog ko sa imo. Oo, na pamilyar. Nabantian ko na. Hindi ko lang alam naman ko din. Pero, di ano pa ginaulat na? Sundan ba? Sundan nyo ko yung mabahot na? Hati kung pamahaw ay gina problema. Mahaw dilo ah. Bo, si Lolo Miloy bala? Basta pamahaw gani. Kadasig itya. Ay, pareho malang ka mga duwa. Hey! Basta ko lang gani isa. Kadamo siyang ginapaminsar ko. Una, ang pagpadayon ko sa pagpangaluyag kay Sky. Ikadua, basi hindi ako mabaton. Ikatatlo, doon na namiad man ko kay Lorraine. Haba? Paano naman? Nga doon nagustuhan ko naman si Lorraine. Pero, naluyag man ko kay Sky. Haba? Dapat, isa lang si ilang akon nga pilion. Kung sinugid ang akon nga nagustuhan. Si Sky o kon si Lorraine. O galing pamangkot. Ako ay han, ilaman magustuhan. Akik ako. Sir, kalma lang sir.
Hindi ni madala sa kalma, Make. Akig ako sa kapalpakan sa mga tinaw mo. Para na sila mga kamot ang bata nga to. Pero, nakapalagyo pa. Sa diin na sila. Sa diin na. Wala pa sila nakabalik, sir. Ulat-ulaton talang ang ilang pagbalik, sir. Basi ko nadala naman nila liwat si Jackie. Gusto ko makita ang bata nga ina. Gusto ko. Sa akong mga kamot. Utason ko ang kabuhi sang bata nga ina. Kaysa gabal siya sa akong mga plano. Among sir. Dapat mapatay na ang bata nga ina. Nga abala nga nakapalagyo pa siya. Ara naman tani sa mga kamot sa mga tinaw mo. Pero nakapalagyo pa ang Jackie nga to. Ginahimo manila ang tanan, sir. Pero may abilidad gid ang bata nga ato, sir. Hindi ordinaryo ang bata nga ato, sir. May pinasahi sa nga abilidad. Hindi ako magpati sina, Make. Hindi. Rana sila. Nakabalik na sila, Boss Make. Sir Boy Tirador. Na sila. Pasudlan ninyo. Kaya rin si Sir Boy Tirador. Sige. Pasudla ang mga ungas nga ina. Sunod ka mo. Uy, Boss Make. Boss Make, ay, Sir Boy Tirador. Ari ka nagali, sir. Magpungko ka mo. Sige. Pungko ka mo, mga animal. Sir. Sa di na si Jackie. Nga wala ninyo nadala. Sa di ng bata nga to. Sir Boy. Mapati ka magagsa hindi, sir. Kung sugiran ko ka mo, sir, hindi ka mo magpati, sir. Sugirin na kami. Kinagalakat ang oras, Sige na, Puldo. Sugiri si sir. Amuning natabo si Ro. Mamate na, sir. Boss Make. Nagapangusubong ako na mo. Ano ay problema? Malapitan ko siya. Kag-istorya ko. Paulo, apo. Ano ang ginapangasubo mo? Paulo! Ay. Ara ka dagalilo? Pasensya gidlo ha. Way ko dayon nakasabat sa imo tungod nga nagapadalom abi ako sa pinsar ko tungod nga nagapalibog ako tungod nga sa subong wala pa ako sa regular nga trabaho kag hindi ako makabulig maayo sa imo kag nagasalig pa kita gihapon sa imo pensyon dapat tani ako na ang magabulig sa imo sa aton pangabuhi pero sa gihapon ikaw magihapon padayon sang pagsuporta sa atong pangabuhi diri. Pasensya gidlo ha. Ay, way gina problema apo. Basta makasarang pa si lulo mo, kag may mabulig pa sa aton pagpangabuhi, mabulig ako. What if ba apo nga mag-apply ikaw sang obra sa isa ka security agency? Ha? Security agency lo?
May kilala ka, lo? O may ara ako kilala? May ara ako kilala, apo. Sige lang, ipatagayonon ko ikaw sa sunod sa itong secretary agency.